Mukapin sa usa ka libo ka mga pasahero ang na-stranded sa mga pantalan sulod sa Central Visayas Region. Base kini sa listahan sa Philippine Coast Guard. Kini ang gitutukan ni Alan Domingo. Sa dakbayan sa Sugbo lang, miabot sa 135 stranded passengers ang naapil sa listahan sa Department of Social Welfare Services. Ang uban kanila gipahiluna sa usa ka pasilidad anaa sa kilid sa terminal sa Pier 1, samtang ang uban tua sa mga barangay gym. Managlahi ang ilang destinasyon. Dunay padung sa Bohol, Leyte, Siquijor ug Mindanao tungod kay wa tuguti nga makalarga ang tanang barko tungod sa bagyong Upong. Apil kanila si Ivy nga padung unta sa Baybay, Leyte. Excited mo pa uli apan na abtan sa bagyo. Nagpaabot ka na sa amin mo largag balik. Doon mo yung mga supply sa pagkain. Naharap po, kita kami ni Mayor gabi Kining managhigala nga mo pauli na unta sa Siquijor. Nagkalingaw na lang sa pagtanaw sa cellphone sa pag-communicate sa ilang pamilya. Stress kayo, sir? Hangtod ka sa among na rin. Mga Domingo man daw, sir. Mapanos gumi diri, sir. Wa palupig ang grupos mga bulanon nga nitambong lang unta og kalihukan sa Sugbo ug mo pauli dayon sa Bohol. Natanggong usab. Shout out ko sa taga Bohol. Saan man nga na-stranded. Sorry sa ako ang mga anak. Pila ka na? 5. Bana? Na akong ba na, sir? Konsuelo na lang ni ining mga pasero kay giabaga sa Cebu City LGU pinaagi sa DSWS ang ilang pagkaon, pamahaw, paniudto ug panihapon. Mag-wait na lang sila until ma-lift ang signal kay para sa dali ra sila nga makasakay. So, si city government under sa atong administration ni Mayor Archibald ug Sir Tammy magpadayon gyapon ang ato ang help sa ato ang mga locally stranded individuals. Samtang dunay mga pasero nga mireklamo tungod sa katugnaw sa ilang sitwasyon kay dili man mahimo nga mosulod sila sa departure area sa Pier Terminal sanglit peligro o galing adunay storm surge. Nadismaya lang ko nga wala mi gialaw nga mosulod sa Cebu Port Authority mismo sa sulod unta kay it was raining hard last night unya diha lang mi sa gawas. Sa listahan sa PCG Central Visayas, miabot na sa 1,174 ka mga pasahero ang stranded sa tanang pantalan sa rehiyon. Aduna usay 117 ka mga vessels ang wa palargaha. Apil usab ang 490 rolling cargos o 16 ka motor bangka. We have temporarily suspended na tanan ang trip sa barko diri sa area nato. Central Cebu, sir, sa? Central Cebu and hasta ang northern part. Giparehang ni Captain Jerome Luzada sa Coast Guard Central Cebu. Wala sila'y natala nga dagkong panghitabo sa ilang AOR gawas lang sa lalaking kitaho nga na-missing sa Camotes Island apan napalgan ug naluwas na. As long as naatay storm signal, suspended gyud ang atong biyahe definitely regardless kung nindot ang panahon or dili. Basta na under storm signal number 1 pa ta, wala jud tay biyahe. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.